Hello, ligya ako gyapon sa may Barangay Martinez, no? Nangabay sikap nga pita naman si Willie Jan kay daw hindi namin ang sitwasyon. Si Willie Jan sa ginistorya ni Kapke na kag ni istorya man ni Willie Jan kanakan kadya naga-aantos tana no sa sakit nga kuon kamanang na kay na back down anang lang. So pamangkuton natin andot nga amura natabo ka na. So, Sir Willie Jan, ang mayad nga hapon kanimo, kamusta ang imo sitwasyon ka jabay? May mga hapon, sir. Okay rin gawa, pero minapo ko yapon. So nakita na kanya nga oxygen, ano dyan, non-stop dya? Hmm. Kung oksan mo oxygen, ano ang nabatsagan mo? Wala man. Wag tumako siya to. Parang nga kung magtindag ko nga ano, kag maubo, ginapo ko. Tiyan mo lang yung lakad ko dayon. So, pero ano advice ka doktor, dapat steady gid do kon kasakasan. Siya ng ano, para hindi magsana yung... Baga mo. Bati ko, nga mas macho pa ikaw kay Arnold Schwarzenegger ka to? Abo. Hindi. Ano ang natabo ngandot nga mo dyang nadangtan kang imo lawas ka dya? Sa panagat siya rin, uli ba'y basa. Tapos, aling ko dyan, alas 3 hapon, igo ka uli. Maganahan rin, alas 7. Turog lang ka nga basa ng ano, bayo. Abot ka dyan, ano oras? Alas 7, City, gabi Maganahan. Aga? Aga, oh. Basa ba nga bayo mo ka na? Basa, May Sa ilis ulan? pati mo ay kapoy. Basa sa tubig ng dagat. Di pag abot ka, maturog ka na lang. Good. Amo to, matamat rin doon nag-limnan matsyag mo. Na manaan ko ang New Year to, 30, pitsa 30. Ano yung urat tat kanuboy ako. Moro to, manaan ko. So karon pila ka katuig nga nagkapanagat? Bravo, Grabe, panagat lang. Saka mga apat ng kutuig, sa amo ko dyan, ha. May ka nga. May Ano. amoy. Bahal nga pambutra. Hindi, intak man. Pintak man. Na panglabatan lang ako, mangaw. Kung anong gusto mo. Sa kita mo ka to bilang managat ang bastante ang kita. Mga kisa kada semana, mga bulan, pira tipon mo sa pangisda lang. Ikaw, dyan may sa 2,000, bulan. Sa bulan, 2,000. Ang kitaan mo, limpyo mo rin na. Di darwa ka mo ba ka sakay? Kung ikaw na tsara, ano mga ba, gahi mo ka. Ito timbang. Sa bulan. Sa bulan, 2,000 ko na sa panagat. Di pero libre na tanan-tanan. Pagkaon nyo. Libre niya ito. Wala pa kakapanagat. Utangan mo rin sa mga amo ko bagas. Tunto ay. Di kung mag 2,000 bulan mo, pira kita mo adlaw ko tabay. Divide mo sa 30 ang 2,000 kan? Ito depende man na siya, ano, kasi para makakapawod. Kita mo ka. Adlaw manggaling nga hindi ka mapalawod. So kung wala ka kapalawod, wala kita. Ora, hindi. Ti ano ba kung wala ka kapalawod ano imong ginaubrari ka? Garab. Kapangarap ka man. So another income ta to. Hindi, iti. So meaning ang imong alawas, what puway. Ora, hindi. Maduyo pati mo, iti. Amo lang kita obra mo. Ora, hindi. Bukat sayad ang magpisan. Kaso ang sala na lang kuno galing kaya, ay kada uli na sa balay na, kauba, kag magturog, ma-electric pa na, naramigan ng lawas. Sarap, ha. Garab ka, gaais pa. Init na agay. Gaay sang. Gaais, inom ka tubig ramig. Sige garab, init-init, Inom tapos tubig ramig. maramig. Amulambar ka mga doktor nga, hindi ka pwede inom ka ramig nga sa initan. Sa initan. Okay. So, aside sa panagat, panggarab, ano pang nasadlan mong obra? Sakada, kagi ka sakada? Tsikada, kagi ko. Siyam ka tuig. 13 years old na sir. 13 anyos pa lang ka na, Kagi. nagsakada rin sa may Negros. Di, andot nga nakalusot ka to. Kakauna ora. Kauna mo. So karon pila edad mo kayaran? Rentaran. Imo sawa prak bilog. Mura gidi. What sawa? Pero para ubra. Nang baliskad. Ibata na. Duro sawa, pero tamad. So tsansa natin dya, kasi may mga friend ka rito nga namit na pangabuhi na, invite
invite na tinda ka lagaw-lagaw diya kag ano. Kasi madumduman di ka biskan pang vitamina lang yan. Utol ko ang bayi. So ako sa kuha to rin. Eh, Nga iwan ta bulig ay kun narayo mambe. Pakagi pa padalaman ba? Padalaman pa na. Bugto mo? Bugto si bang ano. Asa half sister mo? Ano ang mga andam mo dahil sa kabuhi man kung mag-ayad ikaw, ano pa mga plano mo sa kabuhi? Balik gid po sa ano. Nagat mo gyapon eh. May wala ka ti mo nga baruto, wala ka gintugroan, wala ka nga kay ano. So gawish ako kami mo, kabay pa mag-ayad ikaw. Kag sa nakakita rin yan, pigado ang kabuhi ni Willie Jan kaya. Kabay pa nga ano nyo si Willie Jan, mabuligan natin. So kabay pa, pray natin kag exercise sa may gamay exercise. Makabalik-balik. Sige, may ano kami may tugro kami gamay kanimo lang. Mayad nga hapon sa tanan nga naga lantaw kadyang video. Diya kami sa balay ni Willie Jan. Sangka kumuluyo man diya, residente kang Purok 2 sa Barangay Martinez, Tibiao, Antique. Kung ninyo makita ang anang sitwasyon, kang una diya gina ano pa baskeg pa bahal pa diya kanaken kung makumparar ninyo ang lawas ko mas bahal pa tana kanaken, pero sa kadya makita ninyo nga daw tulan lang browsan ka panit. Makita man ninyo sa anang ingod anang maintenance, no? Natawag natin nga maintenance ang anang oxygen. Siguro kung maubos diya, bay kung sadin sanda ka diya mabuol. Wala mo nga nira, problema man. Kung sino man ang maliyagon, may bulawanon nga tagipisuon diya nga malayag magbulig, palihog lang kung paagi kay SP Noel Alames sa Facebook ni nanay na nga Julia Barrientos Casimiro. Pwede ninyo tanda makontak diyang ra para sa inyo bulig kung ano man dyan sa vitamins o kung mga gatas na. Ang importante gid nga ang anang maintenance kadyang ana nagakuha nga diyang oxygen na sa panero ko daw gamay lang ang nabilin. Kung pwede nga buligan na natin dya. Duro gid nga salamat. Salamat gid sa tanan na nagbulig kanaken sa mga darano diya. Kamuman, salamat Kap. Salamat gid Kap. Nagturan ako ni SB Alamis diya.